So dili kita magalangan diretso ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kung aduna mo'y mga Biblia, ablihi uban kanako sa libro sa ikaduhang Korinto, kapitulo 5, bersikulo 14 ngadto na sa 17. Kaduhang Korinto 5 14 ngadto na sa 17, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, kay ang gugma ni Kristo nagpugong kanamo tungod kay kami naghukuman sa ingon niini nga may usa nga nagpakamatay alang sa tanan, busa ang tanan nangamatay. Ug siya namatay alang sa tanan aron sila nga mga buhi magkinabuhi dili na alang sa ilang kaugalingon, kundi alang kaniya nga namatay nabanhaw tungod kanila. Busa, sukad karon dili na namo ilhon ang tao sumala sa unod, bisan pa kun kaniadto giila namo si Kristo sumala sa unod. Karon wala na kami nag-ila kaniya sa ingon. Busa kun ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o na nga binuhat. Ang daan na nga gina ug tan-awang bag-o nahiabot na. Ang Dios magapanalangin siyang pulong, maga-ampo kita Ginoong Dios. Salamat gayod sa imong pulong. Initak na sa kabuntagon. Salamat gayud Ginoo nga nasayod kami nga kini Ginoo magahatag gayud og dako nga pagtulun-an diri sa among kinabuhi Ginoo. Busa ako mapag-ampo na imo gayud kining panalanginan na kini Ginoo maga-penetrate sa amoang kasing-kasing hunahuna ug among maikinabuhi samtang kami nagaalagad ngina kanimo. Ihatag usab gani kanako ang talagsaon ug langit no nakaalam aron makahimo ako sa pagwali nining imong pulong. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Usbon nako maayong buntag sa tanan. Ang usa ka sign nga exit. Kanang maadto bitaw mo mall, maadto mo basta mga dagko ng mga establishment na gina sila exit, no? Ang exit para na siya sa mga mugawas sa mao nga establishment. Ang mao nga exit mahimong wala kani pulos o dili kini makaluwas kanimo because ang exit kinahanglan gyud nimong mulakaw. Kinahanglan gyud nimong mubiya, mutalikod og mugawas. Mao na siya ang kahulugan sa exit. Now, daghan na mga tao nagtuo sa Ginoo, but their lives never change. Mituo sila sa Ginoo, pero kung imong lantawon ang ilang kinabuhi, wala may kausaban. Wala na bag-o. Walay something nga katingalahan nimo diha sa iyang kinabuhi nga diin nagpamatuod nga siya mituo o Ginoo. Because information does not transform. Dili makausab o makabag-o ang ginatawag na information. Kinahanglan gayud nimo og gugma kay ang gugma maoy makapausab. Ang Pilipinas gitawag kita og the only Christian in Southeast Asia. We are the only Christian among these nations. Wala ko mangutana ka sa mga Filipino except sa mga igsoon natong mga Muslims. Maingon gyud sila nga nagtuo sila sa Ginoo. Even unsa ka worse ang iyang kinabuhi, maingon gyud sa nagtuo sa Ginoo. Pero kung tan-aw nimo ang iyang kinabuhi, wala man kay makita nga kausaban sa iyang kinabuhi. Why? Because information does not transform. Pero ang gugma, makapausab sa tao. Mutuo mo ana? Si Pablo nag-ingon sa 2 Corinthians 5:14 sa atong gibasa, for the love of Christ compels us. Kung sa daw ang gugma ni Kristo, nagpugos kanato, nagdasig, nag-awhag kanato, nga mulihok. Meaning, dunay movement diha sa imuhang kaugalingon, diha sa imong kasing-kasing, mahitungod sa pag-ila nimo kang Hesukristo. Kay kung moingon ka nagtuo ka kang Hesukristo, pero wala kay gihimo para pamatud-an diha sa imong kinabuhi nga may pagtuo ka kang Hesukristo. Information lang ang imuhang nabatunan. Pero wala jud ka makasinati sa gugma ni Hesukristo. Kay ang gugma ni Hesukristo dapat mag-usab diha kanimo. Now, ang ato mensahe ning takna sa kabuntagon, mag-aiskot kita ning ginatawag, the love that transforms. Ang gugma nga mag-bag-o or mag-usab. Now, unsa maning gugma nga mag-usab? The love that changes lives. Ang gugma nga mag-usab sa kinabuhi.
Una, the love of Christ compels us. Ato ang gibasa ganina. Once again, in verse 14 sa 2 Corinthians chapter 5, for the love of Christ compels us. Now, ang gugma ni Hesus Kristo magahatag kini kanimo og motivation diha sa pagtuman, pagsunod. Kung moingon tag motivation, kadasig sa pag-usab sa imong kinabuhi, kadasig sa pagtuman o pagsunod. Unsa ang gugma ni Kristo? Ang gugma ni Hesus Kristo motivates obedience. Magdasig kanimo sa pagtuman. Kumusta igsoon? Kung nasinati nimo ang gugma sa Ginoo, naghatag ba ni kanimo og motivation nga mag-usab sa kinabuhi? May usa ka kaistorya na ako. Ingon niya sa kuha, Pastor, kay about sa pulo sa Ginoo, ingon niya sa kuha. Naato siya gisulti sa kuha, ingon niya, kuwang ka pastor no, kanang dividing the words. Tama ba? Dividing by the words. Kaya bang nagatuon sa pulong sa Ginoo, especially salvation, unsa ang grace, unsa ang binuhatan, unsa ang pagtuo. Now, tungod kay daghan na mga Kristohanon, wala man gud ba kasabot niini. Na ako na istorya sa una dira pariente masuguton nila. Kini klarong kapag istorya, pariente to nilang mas bambam. Na to dire. Ana di ay. Igsuon siguro to niya. Bago pa ko ato diri nga time. Sakay kog motor, kay wala pa man tong motor. Kay bago balay ko 2012. Wa gyud ko malimot adto. Si Pastor Basadre ba to? Si Pastor Basadre wala na to siya diri Kumbaga namatay na siya adto. Bago lang siya namatay. Tapos di ako napatoy basketballan na lang tunga ng kalsada diha Anya sakay ko sa motor ka ilaman sa kuha. Magulang tong bambam kung ako masayop siguro. Mangod to. Dili to si Dodong. Magulang to nimo, ga-drive motor, masayro siguro. Dili butong long hair. Ang basin. Basta kay ana si sakwa. Pastor. Ikaw din nagpuli itong pastor diyang tigulang? Nako, Asa naman dito karon? Nako namatay na. Ana si sakwa. Katong tawhan na to. Imperno to. Kung wala to kaseminar sa mua, imperno to. Pero ambot, basig kaseminar siguro to. Ako una. Mo ba? Ako wala naman to. Wala na po gito bayan. Ano man? Because, na-realize na ako, nga kini di ayong ilahapod na pagtulunan, mura ko baka ingon ba, hyper kaayo ang ilahang grace. Why? Nakaingon kong hyper. Kay tungod kay bisag unsa pa imong buhaton sa kalibutan, bisag pag bupatay ka, luwas ka. Bisag pag unsa imong buhaton sa kalibutan, luwas ka na. Ako i-explain kamay. Ato sangiton sa nato diri kagamay o kadali. Ingon ang pulong sa Ginoo. Pinaagi sa grasya kamo na luwas tungod sa imong pagtuo. Dili pinaagi sa imong binuhatan kay aron walay usa ka ninyo makasigarbo niini kay dili man ni inyong buhat. Tinuod man. Pinaagi sa grasya na luwas ta tungod sa atong pagtuo kang Hesukristo dili pinaagi sa buhat. Karon, ingon si James, paminawan ninyo, ingon ni James, bakit ako sa imong pagtuo nga adunay buhat? Kay ang pagtuo nga walay buhat, patay. So ang gigamit po sa uban nga kinahanglan gyud nga ang ubang argumento kinahanglan nimo ang pagtuo og buhat. Faith plus works equals salvation. Dili na. By faith alone, luwas ka na. Pero dili ko muuyon, nabisang magpabuyag ka, luwas ka nga naman. Kaya ingon man si James nga ang pagtuo nga walay buhat patay. Subot pa sabot, by faith alone lang, luwas ka na. Ang good works, bunga to sa imong kaluwasan. Karon kumayon ka, bisan ug magpakasala pa ka, bisan pag maglunang pa ka sa kadautan, bisan ubalik ka sa kalibutan, luwas lang gyapon ka. Di pud kumuuyon ana. Why? Kana nga klase nga pagtuo, tatanaw nimo buhi o patay? Patay na nga pagtuo.
Meaning, sukad pa lang sa sinugdanan kung nag-alagad ka sa Ginoo ug miingon ka by faith alone, ang pagtuluwas nako, tungod sa akong pagtuo sa Ginoo luwas nako, pero ang pangutana, kumusta imong buhat? O pangutan-on ta ka kanabang imong pagtuo sa Ginoo buhi o patay? Kay kung buhi na, makita imong bunga. Pero kung patay na, patay imong bunga. Tinuod man dili mawala ang kaluwasan tungod sa pagtuo sa Ginoo. Di gina mawala. Pero basig patay na kung walay bunga. Kay ingon si James, patay ang pagtuo nga walay buhat. Mo na kung magpadayon ka sa paglunang sa pagpakasala, hinuklugig yun igsuon. O hunahunaa. Kung kanabang pagtuo nimo nga giingon nimong nakaluwas nimo, buhi ba na o patay? Kay kung kana walay bunga nga maayo, patay na nga klase nga pagtuo. Mo na importante gyapon, bisag pinaagi sa pagtuo ikaw na luwas, pero kinahanglan ingon ni James ingon ni Paul sa verse 10 sa chapter 2 sa Episo, ingon niya nga kinahanglan nimong mupadayon sa pagbuhat ug maayo nga maoy katuyuan ni Jesucristo. Magpadayon ka sa pagbuhat ug matarong nga maoy katuyuan ni Jesucristo. Now, kung walay matarong diha sa atong kinabuhi, kay nagtuloy kang luwas na ka, kumusta? Basin og patay gina sa nga pagtuo. No? Dili grasya o kaluwasan ang namatay kung dili pagtuo. So sukad sa sinugdanan pa lang daan, wala na jud ka maluwas sa laktod na pagkaistorya. Mo ingon tong tao sa kuan sa pastor, dividing the word kano, meaning naga-study sa pulong sa Ginoo ug nagasabot kung unsay mga kahulugan. Anak ko posible inana kay kung di natutunan ang pulong sa Ginoo, basin mailad ta ug masaag ta ug mutuo na lang ta nga tanan nga nagwali sa tua, labi na kung gamitag bersikulo is tinuod na, no? Kay tanan nga kulto nga simbahan gagamit og bersikulo sa Bible. Pero wala kundi ka swito, basig matwist ang pulong sa Ginoo o madisgrasya ka. Now, ingon pa diri ang gugma ni Kristo dapat mo dasig kanimo sa pagsunod. Now, kung nakasinati ka sa gugma ni Jesucristo, dapat may kausaban ang imong kinabuhi. May kabag-uhan ang imong kinabuhi. Dapat ikaw mutuman sa mga butang o sa mga sugo na makahimaya kang Ginoong Jesucristo. Ano man? Love, not fear. Ano daw? Ang gugma, yung pa, love, not fear drives Christian living. Ang gugma og dili kahadlok ang magdala kanimo og magtulak kanimo diha sa Kristohanong pagkinabuhi. Now it is because of the love of God, not fear. Dili tungod sa kahadlok. Ano man? Because fear pushes from behind, but love pulls from the front. Kana bitong asa may mas ganahan ka? Kanang itulak ka o guyuron ka? Ha? Kana maglakaw bitaw mo niya. Gadali bitaw na itulak ka? Dali diha, di ba maglagot ka kay nulak sa likod nimo? Pero kung naay hold sa imong kamot o gibira ka, giguyod ka giana. Mas nindot nang inana. Inana ang gugma sa Ginoo. Ha? Inana ang gugma sa Ginoo. Nga magguyod kanimo, which is magdala kanimo sa pag-obey. Dili tong magtulak kanimo kay posible napugos ka. Kana bitong kinsay gusto diha mo kanta niya, itulak bitaw ka. Hindi muka naurang kalit imong kamot Kana bitaw sa eskwelahan na mahitabo na. Binuang kasi imong classmate. Kinsay moingon naipansiran sa teacher. Kinsay gusto mo answer ani kini gisulat sa board. Kalit turog alsa imong kamot. Di ba kita ani teacher? Kuan, Iman. Di. Ma'am, si kuan man to, ma'am. Binuang ka naman kuan to, di ba? Pero kung gahol sa imo to obey, mas lami na siya kaysa itulak-tulak ka. Unta, kita, nga gihold ta sa gugma sa Ginoo, magsunod kita og mahimo kining motivation nato na magkinabuhi ingon nga Kristohanon. Ikaduha, love produces a new life. O ganina. Unsa ang gugma gani daw? Mag-motivate sa pagtahod o pagsunod, pag-obey. And this time, ang gugma sa Ginoo mag-produce og bag-o nga kinabuhi. Kumusta igsuon?
Ang gugma ba sa Ginoo diha kanimo naghatag ba ni siya og bag-ong kinabuhi diha kanimo? Kining kinabuhi nga hisgutan nato, dili kining kinabuhian na masinati nimo human ka mamatay. Kung dili kini nga kinabuhi, dapat masinati nimo kini samtang buhi pa ka ning kalibutana. Dili kay human ka mamatay. Kung mingon ta nga mag-produce og bag-o nga kinabuhi, mao kining kinabuhi nagisgutan sa 2 Corinthians 5:17 na atong gibasa ganina or lagi. 2 Corinthians 5:17 unsay giingon? Busa si bisan kinsa nga naa kang Kristo bag-o na. Wala na ang yang daan na pagkatao kay bag-o na siya. The moment na ikaw mituok kang Ginoo Kristo diha sa imong kinabuhi ug miila ka kaniya as your Lord and Savior diha sa imong kinabuhi ug nagtuo ka nga ikaw bag-o na nga tao, dapat doon nagyoy kabag-uhan dira sa imong kinabuhi. Naabay mo ingon nga bag-o siyang naligo pero baho lang gyapon og singot. Di ba magduda man ka? Kumbaga imong anak dula dito sa gawas and then gingnan nimo nga, oh, kaliko dito kay baho kay kag singot. And then nakatulog ka or nagilakaw ka pag uli nimo, oh, naligo na ka. Mingon nimong anak, oh, human naman kong ligo ma. Kay nag-ilis og sanina, nag-ilis og kaning bagong linabhan na sanina. Pero pag simuhot nimo, baho gyapon singot og adlaw. Og ingon ka nga, naligo ba jud ka anong baho man gyapon kag singot? Ha? Ano baho man kag singot gyapon? Naligo ba jud ka? Ang kabag-uhan sa kinabuhi, dapat mo reflect ka na diha sa imuhang pagkatao. Dili ego na moingon ka nga Kristohanon man ko, born again man ko. Ha? Dili inana ang kaluwasan o ang kabag-uhan na ego lang sa atong mga baba na moingon ta nga bag-ong tao naman ko, bag-o naman ko, na bag-o naman ko, kay luwas naman ko, kay Kristohano naman ko, kay born again naman ko. But the problem is, wala man makita sa imuhang kinabuhi. Now, bisan si kinsa nga anak kang Kristo, bag-o na. Unsa ang bag-o diha kanimo? You have a new heart. Doon na kanay bag-ong kasing-kasing. Ang kasing-kasing nimo tingali nga dautan kaniadto nga walay laing tinguha sa imong kasing-kasing kundi paghimog dautan bag-o na siya. You have a new desires. Kung ang desire nimo kaniadto puro kalibutanon, puro pagpalambo diri sa kalibutan ug way hunahuna sa pag-alagad sa Ginoo karon bag-o na. Kay bag-o ka naman sa Ginoo, so bag-o na pod ang imuhang desire sa imong kasing-kasing. Ha? New direction. Kung ang imuhang direction sa una, ginasubay, way klaro. Ha? Kung ang imong direction sa una kay way hinungdan. Mura ka nang naglatagaw, mura ka niadtog kaning lasang nga nawala, way klarong direction. Ano bitang mulakaw ka, nya mamasin na lang bitaw ka nga, unta inig unahan ani kay balay na namo. Ha? Sa una, sa gamay pa ko, mga 9 years old or 8. Kuyog ko sa akong magulang. No, ang yang edad po that time, mga 17 or 18. Ha? Himo siya og litag dito sa Lasang. Kaya mo ang balay sa Governor Hinaruso sa una. Balay na mo, naisapa dali nga side, dako nga sapa. Sa pikas po may sapa. Pero sa likod, sa front, dito, sa kilid, side by side, and sa likod sa mong balay, bukit na siya. Dako kayong bukid. So, na mga panahon na kung mag-umami, bisitahon mig unggoy. Kay kauno na mo ang mais. No? Kanya, bisitahon mig manok ihalas. Ba't kita na manok ihalas? Ang manok ihalas, padala kagagmay o kanang, sige, ng manok gagmay gani? Tawag ka na? Bunsay. Ha? Bantam, dili, piso. Bantam, no? Inaana na halos ng manok ihalas. So, one time, kaya na may lasang, sa among trabaho, among panginabuhi, mang litag anang halo. No? Halo. Siging litag anang halo, siging panikop anang sapa, anang uwang, mga bunog, pa. Basta kay,
isda sa tubig nga tabaang, kasili. Oh. So, litag po ng baboy, kay para makakuha baboy. So, nang litag siya, kuyog ko. Saka ka ng lasang, gikan na ng buntag, naabtan mig hapon. Dito mi sa lasang. Di na ako makita among, ang dapit, asa na dapit ang balay, dapita kay dagko kang kahoy. Nawala na mi. Nya among baboy nga nalitagan, atong ihang litag himo, naka ikyas pa gyud. No? Kay ihang gibangkaw, wa man maigo. Gitigbas niya, wa pud maigo. Bisag nalitagan na, wa gyapon maigo. Sa siging lugnot, naputol tong alambre. Atong cable na yung gigamit, nakaikyas pa noon. So, namasin mi nga, pag naog na mo, dool na sa mong balay. So, gina-target-target na mo, asa mi lusot, no? Kaya natabunan naman, layo naman kayo may binaktasan. So, imagine mo, kung inana imong klase sa pag kinabuhi kaniadto, walay direksyon, tagna-tagna lang, dapat karon nga nailhan na nimo si Jesucristo diha sa imong kinabuhi, may bag-ong direksyon na ang imong kinabuhi. Kabalo na ka unsay imong gusto. Kabalo na ka unsay gusto nimo sa imong kinabuhi. Tingali sa una wala ka masayod unsay gusto nimo sa imong kinabuhi. Siguro ang imong naibaluan lang, basta kay mabuhi, paabot mamatay. Wala kay plano tingali sa una. Kay kining buringog ang imong kinabuhi. Latagaw ang imong kinabuhi. Latagaw ang imong hunahuna. Apan sa diha nga nailhan nimo sa Jesucristo sa imong kinabuhi, may saysay na ang imong kinabuhi. May bag-ong direksyon na. May plano na ka, may goal na ka dapat diha sa imong kinabuhi. Ha? You don't wash a pig and expect it to act like a sheep. Unsay pasabot ana? Kung magligo ka og baboy, ayaw laumi nga kanang baboy imong giligo, mag-act siya nga murag karnero. Kaya ang baboy ni guman imong ligo ana, baboy lang gyapon na og lubog lang gyapon naglapok. Change comes from a new nature. So dapat usabon nimo ang kinaiya sa baboy. Ang baboy di mo ginamausab, kay mo kinaiya. So kung ningon ka nga bag-o na ka nga tao, ang imong kasing-kasing bag-o na, ang imong mga desire bag-o na, ang imong direction sa kinabuhi bag-o na, dapat kanang kinabuhi nimo mitalikod na sa daan nga kinabuhi. Dili kay bag-o ka na, pero ang imong kinabuhi, nagkinabuhi lang gyapon ka sa daan nimo nga kinabuhi. Ingon ni Jesus Christ, gilansang ka na uban ni Kristo og gilubong. Og nabanhaw. Og ang nabanhaw, dili na ikaw, kundi ang bag-o na nimong pagkatao. Mao nang gingon sa 5:17, nga ang daang kinabuhi miagi na og tan-awa, ang bag-o miabot na. Dapat doon na kausaban sa imong kinabuhi. Sa diha nga nahimo kang Kristohanon. Tinuod man. Dili inanak ka sayon. Tinuod man nga mag-struggle jud ka. Labi na pag-abot sa kausaban sa kinabuhi. Kinaapata nining ato ang tawhanon na kinabuhi. Naapata ni ining makasasala nato nga lawas. Mag-struggle jud ka. Unsaon pagbiya, unsaon pagtalikod. Pero ang grasya sa Ginoo, kung musalig ka sa Ginoo, kung magpatabang ka sa Ginoo, time will come, bag-uhon niya ang imong kinabuhi. With your participation. Kinahanglan mo participate ka sa lihok sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kay kung di pud ka magbag-o, unsaon nimo pagkausab sa imong kinabuhi? Walay paglikay, walay pagdumili sa sala. Wa gyud kausaban may tabo diha sa imong kinabuhi. And lastly, love changes how we live. Unsa ang gugma nga mag-transform, ang gugma mag-usab, magbag-o sa kun unsa ta magkinabuhi. Ingon pa ang Galatians 5:20 sa gingon. Galatians 5:20. Wala na. Sige, ako na lang. Galatians 5:20 nag-ingon. Ah, 5:20, 2:20. Galatians 2:20. Ingon sa 2:20,
gilansang ako sa cross uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi, kundi na si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa unod, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Subot pasabot, ang imong own life, ang imong daan na kinabuhi, ang sa una nga ikaw, patay na to siya. Namatay na to. Ano saan namatay? Katong panahon nga gisurrender nimo imong kinabuhi sa Ginoo. Katong panahon nagiila nimo siya as your Lord and Savior dahil sa imong kinabuhi. Patay na to siya. O kay patay na to siya, kanang kinabuhi nimo karon bag-o na nga kinabuhi. Og ingon ang pulong sa Ginoo matud pa ni Apostol Pablo nga kana nga kinabuhi, ikinabuhi nimo diha kang Hesukristo. So inaani ang hulagway. Katong imong life sa una nga wala pa ka diha sa kang Kristo, ikaw magbuot adto. Kung musimba ka o dili, mubasa ka Biblia dili, o kaha magbuhat kag maayo o dili. Ha, pauyon-uyunan nimo imong gibati, gusto ko ani, buhaton nako, gusto ko ana, buhatan nako. Kay imo tong kinabuhi. Imo to siya. Walay magbuot adto. Mana kung gusto ka mo himo, himuon nimo. Kung gusto nimo buhaton na, buhaton ni, muadto ana, muadto didto. Pwede nimo buhaton kay imo to nga kinabuhi. Pero sa diha nga misanong ka nga i-surrender nimo imong kinabuhi sa Ginoo ug imo siyang ilhon diha sa imong kinabuhi, ingon nga imong Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi, dili na imong kinabuhi. Kay gilansang na uban ni Kristo ug namatay ug kanang kinabuhi nga naa kanimo karon bag-o na nga kinabuhi. Mao nang kana nga kinabuhi kay bag-o naman ang imong buhaton, mao na lang ang pagsunod o pagtuman sa kagustuhan sa tao nga namatay para kanimo, nga mao si Ginoong Hesukristo. So kung ang imong lawas kay mubuhat pa ani, gusto pa mubuhat ani, may pagdumili ka na dapat. Dapat moingon na ka, uy, dili mali pa yung Ginoo ani. Dapat maningkamot ka, nga dili ka makahimo, tungod kay ang kinabuhi nga naa sa imo, iya na ni Kristo. Pero kung mupadayon gyapon ka sa paghimo, may problema ta diya. Basin wala pag yun namatay tong imong daang. Although makasala man ta. Makasala man ta. Pero dili po nang mawala imong kaluwasan, kung dili latuson lang ka. Makasinati ka og disiplina diya sa imong kinabuhi. We live for Christ, not ourselves. Kinabuhi kita para kang Kristo ug dili para sa atong kaugalingon. Not to earn salvation. Dili ka magbuhat og maayo o matarong para lang maluwas ka. Sumala sa pagtulun-an sa uban na maghimo kag maayo then maluwas ka. Dili na siya. But kinahanglan nimo mo buhat og maayo because you are saved. Kinahanglan nimong mubuhat og maayo. Ingon nga prueba nga ang imong pagtuo buhi ug dili patay. Yang yun ako ang tanan sa pagtindong. Nga kaigsuunan ko diha sa Ginoo. Always remember that love transforms. Ang gugma makausab. Mana kung nasinati nimo ang gugma sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kung nasinati nimo ang gibuhat ni Jesus Christ diya sa cross kapin 2,000 na katuyang milabay tungod sa iyang dako nga gugma kanimo kanako kanatong tanan, dapat dunay transformation diya sa imong kinabuhi. Yes, lisod kaayo. Lisod kaayo magkinabuhi nga makahimaya sa Ginoo. Pero sunduga si Pablo, tinguhaa. Ayaw paundaye ang imong gibati. Ayaw uyon-uyoni ang imuhang hunahuna ug ang imong kasing-kasing. Kundili patabang gyud sa Ginoo. Ang Ginoo ra gyud makatabang sa imo. Pangayo og kusog ug kaisog na makahimo ka og mga buhat na diin para sa kahimayaan sa Ginoo. The love of God that transforms and the love of Christ compels us. And the love of Christ produces a new life. And that love changes how you live, how we live. Pangutanan ako sa inyo, igsoon,
Has Christ's love changed you? Ang gugma ba ni Kristo nakausab kanimo? Siguraduha igsuon giusab ka sa gugma ni Kristo. Come to Jesus and be made new. Sa diha nga misanong ka nga mosurrender kang Ginoong Kristo. Tinguhaa na magkinabuhi ka sa bag-o nga kinabuhi. Ayaw na atong karaang kinabuhi. Ayaw na itong daan ni mga kinabuhi. Kay patay na to siya dapat. Dapat gilubong na to. Dapat ka ng kinabuhi nga naa sa imo karon. Ikinabuhi nimo sa pagsunod kang Ginoong Kristo.